Guys, welcome na sab sa ato ang mga storya nga daghan kang makatunan. Wow, lain na sab nga content nga ato ang i-upload ining kagabion. Ang atong content karon may tungod kini sa storya sa tawo nga daghang problema pero nasulbad ra tungod kay maayo sa kinaiya. So guys, para masabtan nimo inani ang storya sa ato ang sambingay karon. Dunay usa ka tawo nga problemado kay daghan ka isang problema tungod kay sa maong bilis namuhi siya og karnero. So ang katong mga silingan dito sa maong bilis daghang mga iro. So katong mga iro kanon tong iyang mga bag-ong mga anak nga mga karnero, bag-o pang mga tawo ba. So daghan sa problema kay katong mga silingan pod mga dili pa badlong, dili muhukot sa ilang mga iro. So, problemado kay siya o kasagaran mga suggestion nga isag advice sa ubang mga tao kung unsaon daw niya ang daghang problema nga mahurot man iyang karnero, magbuhi sa karnero pero dili mo daghan kay kanon ra og iro sa maong village. So daghang ni advice niya nga mas maayo nga imo na siyang andaman og pusil, shotgun para unay mo kaon mapatay ng maong mga iro. Or ang uban nagsuggest nga litaga nimo, butangan nimo og paon aron makuha ng mga irua, mga matay na sila. So nahuna-huna sa maong problemadong magbalantay sa karnero nga makakus kini og dakong problema kung mabalaan sa tag-iya sa iro. Kay once nga makuha tong iro, mapatay tong iro, makabalo tong mga tag-iya ato, dako na pong problema. So nahuna-hunaan niya nga mas labing maayo inani ang iyang himuon. So gihimo niya naamon toy daghan siyang mga karnero, ang gihimo niya kadtong tanang nga mga balay nga naay mga iro gihatagan niya bayg buto nga karnero. So katong mga anak atong mga balaya naay mga anak mga bata nalipay kay sila tungod kay naa sila gihimo na nilang pit ang bayg buto nga karnero. Hangtod nga nanganak atong maong bayg buto nga karnero sa matag panimalay, then that's the time nga katong mga panimalay nga nahay iro kanon man tong bag-ong inanak diha nga higayon gipanghuktan nila ang ilang mga iro. So in short, nasulbad ang problema sa maong magbalantay sa karnero pinaagi sa paghatag niya og bayg buto nga mga karnero pod ngadto sa maong panimalay. Sulbad ngano man wala na siya moingon nga hukti na inyong mga iro kay kadtong duha ka buok nga gihatag ng anak unya mamunti ampay sa iro. So gihuktan sa mga tag-iya sa iro ang ilang mga iro gipanghuktan. So ang nahitabo wala nay mukaon sa iyang karnero, ni padayon og sanay ang iyang karnero o nasulbad ang iyang problema. So ang nakasulbad sa iyang problema ang nindot niya nga kinaiya. Guys, di nilang tamukutob sa ato ang sambingay karon. Wow, nindot kayo ning impact ni mong sambingay nato karon. Kani bitaw kita kasagaran sa ato ang problema, ang pinaka dako ginatong problema kini gyud ang atong kinaiya. Sabi nimo, musugot ka sa madili, kalabanan sa atong mga problema karon, resulta kana sa atong dili maayo nga kinaiya. Just like for example, dali kayo kang masuko, di ba? So damor nga dili ka makapasaylo sa imong isig ka tawo, damor ka nga dagko o problema nga moabot nimo. Di ba? Tan-aw tong mga sambingay kung nasuko pa to siya og na padayon pa siya og tuman sa gisudgest sa mga tawo nga i-shotgun, litagan katong mga iro. Kung iya tong gibuhat, so siyempre mudako na pud ang problema kay masuko man tong mga tag-iya sa iro, di ba? So naargyod kani atong kinaiya muni hinungdan sa daghang mga problema nga niabot sa atoa. Just like for example, dili lang sa kasuko. Kana bitaw kusog ta nga manglibak, di ba? Natay kinaya nga kusog manglibak. So karon do na kay tawo nga gilibak. Karon ang nahitabo nakabalo tong maong tawo nga gilibak dai siya, na tawo nga nagsugilon pod nga ikaw minalibak,
So ang nitabo gisukmat ka. So nagkaaway mo. Ni dako ang problema tungod sa mong kinaiya nga libakira. Di ba? So daghan kaayo ta mga kinaiya nga ulusbon sa tubangan sa Ginoo. Kay kung dili ni siya mausog, mo hinungdan nga daghan taong problema nga niabot sa atong kinabuhi. Now, ang makasulbad sa atong mga problema kung mausab pod ang ato ang kinaiya. Unsa nga klases kinaiya nga dapat atong batunan? Matud pa sa Galatia chapter 5 verse 22 nga adunay gitawag og bunga sa espiritu. Kini bunga sa espiritu mga kinaiya ni nga moabot sa atoa. Insa ang bunga sa espiritu apan ang espiritu naghatag sa gugma, kalipay, kalinaw, pailob, kaluoy, kaayo, pagkamatinud-anon, pagkamapaubsanon ug pagkamapinungganon sa kaugalingon. So naadiri kaning word nga pailob gitawag sa English og kindness. Sama sa maong sambingay nga ang gibuhat sa maong problemado nga magbalantay iyang gipanghatagan ang mga tawo nga naay mga iro. Baig buto gitagaan ni mga karnero. So act of kindness kato. Sa Bisaya pa kaayo. Gipakitaan niya kaayo ang mga tawo. So ang hitabo kaayo pod ang iyang naani. Wala na makuhai ang iyang mga karnero, ni daghan ni sana iyang mga karnero, sulbad ang iyang problema. So kung wala pa to niya buhata nga klases kinaiya, kung wala pa to niya buhata, sigurado gyud nga mo dako gyud apon problema. O sigurado nga ang iyang mga karnero dili gyud mo daghan. In short, ang mga panalangin niya dili gyud mo daghan kung wala pa to niya buhata ang maayo nga kinaiya. Guys, mao ding magka-problema gyud ta sa atong kinabuhi nga wala kay tay panalangin. Tungod kay ang problema nato kanira pod ang atong kinaiya. Wala tay gitawag og act of kindness. Kana bang wala kayo gi-practice sa tao ang kanang kaayo ngadto sa ubang tao. Ug kana nga kaayo mubunga kana og pagkamanggihatagon. Ang iyang act of kindness katong magbalantay sa karnero ni bunga kini og paghatag. So yang gihatagan og duha ka karnero nga baig buto. So nanganak, siyempre kay ang bagong anak mao may humot kayong kanon sa iro, di ang mga tag-iya sa iro gihuktan ang maong mga iro. So wala na mukaon kay nahuktan naman sulbad ang problema. Okay? So more blessing ani abot sa iyang mga karnero, ni sanay ang iyang mga karnero. In short, kung ato ni apply sa itong kinabuhi, ang lesson nga makuha nato niini, usbo nato ang atong kinaiya. Maubitaw nga magka-problema ta bisan gani sa atong silingan, no wala tay maayo nga batasan nga ipakita munang dali kay ta makakita og away, dali kay ta makakita og kontra tungod ra puna sa atong batasan. So ang atong batasan makakusyag daghang og dagkong problema sa kinabuhi. Pero kung ipakita nato sa atong isilingan, sa atong isigataho, sa atong pamilya, ato ipakita ang kaayo o kana nga kaayo mubunga og pagkamanghatagon, imong hatagan sila. No bisan pagkontran himo na sila, silingan nimo pero magpakita gani ka act of kindness, magpakita gani kag kaayo. Buani gyud ka og panalangin nga gikan sa Ginoo. Nindot kayo ni mga sambingay guys, kay maghatod ni sa kasulbaran sa imong problema. Kung dili gani mausob ang imong kinaiya, lisod nga makabaton kag kalipay sa kinabuhi. Kay daghan yung problema nga moabot kung dili mausob ang atoang dili maayo nga mga kinaiya. Guys, dako pa og tsansa nga ang atong kinaiya mausab ta. Atong itugyan sa Ginoo atong kinabuhi. Magpausab ta sa Ginoo. Ipausab nato sa Ginoo ang atong kinaiya nga bati kaayo. Aron nga moabot man ang mga panahon nga aduna tay mga problema, masulbad ra pinaagi sa nindot natong mga kinaiya, mga batasan nga makapahimuot sa Ginoo. Ato ang tun-an ang mga batasan nga mo'y kahimutan sa atong langit ng Amahan. Guys, di na takutob sa ato ang sambingay, o kung na-bless ka ni mong sambingay, paki-comment lang sa atong comment section. And be sure guys nga nakasubscribe ka sa atong channel aron updated ka sa daghan atong mga sambingay o mga video upload.
Glory to God, kita-kita na punta sa next video. God bless.